Good morning mga bay. Ang vlog ta karon. Mo feel na ang bagyo. Na ay nag-uod na tayo. Sa iyo pa ganyan. Wala pa kay hangin pero so good nagwanuan. May morning view mabuntag sa mo kabunturan. Sis, ang muka sa mga area na. So good ang hangin ginagmay. Hindi nyo bundak mulakaw ra ba ko ron adto ra puno ng argaw ron so ano yan mapumuli lang kaya ni unuan sao na lang uwan na bagid noon mag multicab ni iapit lang ko niya o badaw na larga okay. Yun mga bay larga nami tapos na yun nami kargaw okay. Mabaya bot na mis argaw. Ni argaw rin dapit. Nah, tuba tirada. Nah, tuba tirada. Tadi mo nang hantakan na. Siwan mo nang hantakan. Gilingkuran na nilang tuba. Mora nilang giari dere. Lugar ambis kinabunturan. Dai og buhot dag tuba di ba boy? Tuba. Wala mo sedikit dia. Istorya mo na. Wala man na. Email ba email niya? Swerte kay ka kita kagaway pa diri dong. Dong. Wala man ay kuan mabuhat. Di ka pagita sa mama nimo dong? Oo. Ayaw kita laon man na sa. Asa nagay pakana sa ngatulik. Pakana sa pare na to. Try ipabiyahe kay. Nakuha ko man sila ba? Pagkachugan lagi to. Ngayon sa ate may sa kampi dito. Tuba. May ko kanya mo pili pa. Gani. Balik ko gi-rate ta na. Da. Inom to tonon. Papa pa rin nagno. Wa de soda ba? Di awon kat pagkingon. Lagi untuk di mana mga Dali kami para patis. Kupon ra hirap na nakuha kay luto kay ang ano sa ba. Luto mo daan gon. Simpura ni kuha na kami dali ka luto. Dala tubig. Pamisa kon ba? Oh, kana. Kana diyan. So sara gamit na rin. Usagon. Oo ni mo? Tanawa lang. Di kuwang pagina. Kuwang na siyo pundong sa kwandong. Katong tanghon, lungi. Kuwang para siyo pun, mauga man niya. Dini kalihok siya, lain sa sagay kayo. O, doon na kami. Nakpay ko na sa kanon. Vlogger ang pucha. Ega. Hiro to ni mga usak kilo. O, tanan. Basta, kuwang tubig. Kuwang gina. Paya ko alay, kamu bulutor na nun. Ana. Wawa, so, kanon. Basta.
Bata pag minay kang tubig. Ay, tungkos barloto ni mga di kay Liyong Liha. Pabutok-butok ka rin di na kare. Kuan, tangkot. Awa, dahil lagi usba. Tinanggal kay tulong. Ay, man. Toy, tanawa ko. Puwang ka na. Puwang. Ay, man. Puwang ka. Puwang ka. Mana di? Wala ilasa. Namulan naman dai. May bawaan na makubas na. Sige, namulan naman dai. Ato minggo ay. Bus, katong ako ato minggo ay. Hay dayul. Hey. Hoy. Ala, karon. Payem nun ng patani. Bamulan na sa. Ha? May kailangan mo. Walay. Ano si Pedro? Hay sa. Ah. Bakit nandito ba? Namulan mo sa. Jem, makanaog ba ka dia, Jem? David James sa kinikat-kat rin, oh. James lang malakas. Yung sa'yo bagat-kat James. Hey. Taya tawanan, kat-kat naman din, eh. Kaya ba na bakas aling, ani? Ayaw, magpamuli. Ay, pangwain na, pangwan na. Jalan kaya, uli na, me. Jem, uli na, me. Hindi kayo balik-balik dari Argao kay Lopez dari oh. Mo ri Lopez Argao. Mabarog kami. Ganahan ka mag-chaser. Ah. Ganahan ko na. Magmura kayo. Okay ma, ganahan ka magbutong lusos. Kung ato ni Samoa. Boto ni Kawat silingan. Ikaw. Oh. Dolar kayo. Oh. Mulai lagas, napay lagas nindot tayo da. Niya, muli nami padong. Usul king hangin dari sa Argao. Tara, usa ka subscriber ako sa Argao ni. Muna may kay mukat-kat lobby to sa kuwag yun, limpuhan. Kani betali? James Carl. Moy driver na mo ron. Ngayon di kang driver ting? Yati, sa daon driver. Hi vlog. Practice kayo Emil para di kayo madurog sa akin. Tar ka na. Ito, driver oh. Kung lakaw, rata siya may driver sa. Sige. Lakaw na naman. Ato ta pangilinas ko anoy. Bye, bye. Dah, yes! Dali, larga. Sige. Ay, yan.
Ano man hadlaw man kana driver man na lisensyado man na. O yan natin yung sa tay. Lisensyado na yan di. Yara. Kanding hapit mo smooth. Ayo. Bakit ka? Wah, kamao mo na sagad. Oh, lagi. Wala naman sa. Wah, mi ka ba? Nagsako. Okay ra mo man imahap tayo. Okay ra tayo. Diam nambahin. Pwede nga to. Pray ni. Pwede kasi ito po. Sige kasi kita. Kadlan na siya ya production. Dile. Una ang ulo. Una busutan talaga. Busutan ako ang. Ah, asa? Kanang sako ba? Di ba ka nagtago, no? Ala, tago. Ay kagulang ko. Malusot ra natin. Ilusot ang ulo, uy, ah. Uy, nakaginawa. Mga buhi. Busutan ako na. Ayaw na, magdabukon. Ayaw na. Daan ang lagbaboy, tupad sa baboy. Uli nami. Sila dito tayo, tupad sa baboy. Sa bako nila ang baboy. Yan mga bay, nauli na. Kapoy, biyahe. Tawag na tayo gabi. Salamat, push.